Ninyo tanan diha ka bukid. Karong buntaga ka bukid akong ipakita niyo ang video or content uban sa ako ang anak si Gabi. Magluto mi og manok Bisaya. May amusukan karong paniudto ka bukid. Dara ka bukid ang ako ang mga gipangandang ka bukid. Mo ni siya luya, lutia or gabi, tanglad or edible oil para igisa na ko ning manok. Ug dara ang manok ka bukid. Muni ang lutoon karon. Mao ra gini amo ang makuha diri ka bukid sa dire sa bukid mo ora amo makuha ang lamas. Binisaya gid siya nga lamas ka bukid. Karon naghaling nako diri sa akong abuhan. Kita ninyo. Magpa ako og kaldirin para amo ang gisahan lutuan. Kun itak-ang. Abot sa takabukid og mga pila ka sa minuto pa ato initong gadit ang kaldirin. Karon akong butangan og gamay ng idibol para ako igisa og una sa luya. May lang. Tutsang initon ang oil. Muna siya manok nga luto nga Bisaya. Bisaya po ang lamas. Kay naaman ta diri sa bukid karon wa kita kayo kumukuha ang lamas. Moro na ako makuha diring mga ingredients niya diri sa bukid nga tinanom na pa namo diri sa mong dool sa mong bukid. Karon ako na ilunod ang luya. Kasi siyang ikuan sa mantika sa oil. Sunod ani ang manok na dayon ako ilunod. Kani siya kabukid ang manok ako na isulti niyo kanidaan ako na ni siya ang gipabukalan og gamayng initubig. Akong gikuha niya katong ihang mga lamog-lamog para kay binisaya man siya pagkaluto. Kung dili nimo siya na naon langsa pug kaayo dili nimo na natuon papagi nga pabukalan nimo og tubig ang karne before nimo gisahon. Karon ako na ilunod. Kayo na siya nimo. Kayo na siya. Muna siya luto Binisaya. Luyar ka kung gigisa kay wa man tila ang lamas. Dili makuha diri sa bukid diri nga lamas. Wa man tay Bombay. Walay ahos. Walay atsal. Mara na ako magkuan pero lami ni siya og luto kabukid Binisaya nga manok. Binisaya pod pagkaluto. Ato ni siyang takluban. Pabukalon o paituson. Katungkuan sa kilid jam. Ang ablihan, ang iluto na mo. Tanahon. Tingog-tingog na siya, oh. Unya na siya butangan og tubig kay mo magkuan pa man na siya. Napa man siya ihang kagulingong tubig sa kakarne. Ato sa na siyang pahubson. Pahubson na gamay o butangan na to daan siya daan og asin para ang iyang asin mununot sa iyang nga kaunuran. Tangan siya da asin gamay. Nara. Dayon tabunan na po nato balik. Mga pila ka minutos ayan na po na siya butangan na to tangan na to tubig para ni malta. Stop job.